Atong Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Giklaro karon sa Cagayan de Oro City Police nga dili tinuod nga mag-uyab ang miambak sa sapa sa barangay Puntod human giingong gitulis. Nasayran nga mugna ra kini nga storya sa ex-girlfriend sa lalaking biktima nga iyang ulahing kauban una kini nahulog sa sapa. Ani ang report. Human ang makuting investigasyon sa Makabalan Police Station, ilang nasubay ang identifikasyon sa giingong ex-girlfriend sa 18 anyos nga lalaking napalgang patay nga naglutaw sa sapa sa barangay Puntod sa Cagayan de Oro City niadtong Miyerkules. Migawas sa investigasyon nga dili tinuod nga kauban sa lalaking biktima ang iyang kasamtangang uyab diyang miambak sa sapa human gitulis sa grupo sa mga lalaki. Giangkon sa kanhi uyab sa biktima nga siya ang ulahing kauban ni ini una pa man kini nahulog sa sapa tungod kuno sa kahubog. Dili sab kuno tinuod nga adunay pagsuway og tulis kanila rason nga miambak ang biktima sa sapa. Na mapamatud-an nga wala gyud walay tulis nga nahitabo o wala katong gingon nga manag-uyab nga niambak sa tulay maunday kay para maglikay atong tulis. So walay nahitabo nga sa mga pakitabo sa ginaingon nga istorya. Sumala sa kapulisan base sa testimonya sa inahan sa mong kanhi uyab sa biktima nga aduna kuno kini history sa problema sa pangisip nga posibleng rason nga managlahi ang iyang bersyon sa nahitabo. Pamatud-an nga wala gyud kay ang iyang statement nagkalahi-lahi man. Mao kaning gistorya pod sa ginikanan sa maong alleged nga babae nga kauban nga ex nga naa kani diferensya sa paghunahuna maong bisag unsa ang iyang gipang storya. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa maong kaso. Gihulat pa sab niini ang kabanay sa biktima kung magpasaka kini og tukmang kaso sa pagkamatay sa biktima. Aduna sab sila'y hangyo ngadto sa publiko. Mao kani atong gihangyo sa mga katawhan ilabi na nga kaning ni mga mag-inom na kung mahimo dili kita mo pwesto sa mga delikadong lugar o sa mga mangitgit na lugar. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.